nalukso. Kita ko. Nalukso. Hala, tanay kisaw na. Hala, gitod kisaw. Dili sa muhupas bisag kuan, bisan pagkusog nga init. Jack. Kanang di pa niingan ni sahod na gamay pa to semento agad to dito flowing panada na kusog da diha ni balhindar paglino. Pero si Ja, man siya first lady sa ato. Ensa, de si Ja mo atobang. Jones, Inja, di ana po ko ilaing nakita Anderes Barangay Sudlon, samtang nagpa-signal mi ngadto. Aris ubos daring na mga fish pan nagkakita ko nga di nagharvest sila. So mapakit-on daghang tilapia dare. So mo ni actual nga kanang naay kadunje ganina daghana wala man ko kaabot pag abot na humana sila kuan. Oh, ba nahurot ba? Mga duhaon ka pum tong ila. Sa dagko ag usa ka kilo duha ra. Sa duha pa kuno to isa ka buwan. Kapin. Makasabot lagi ning tilapia, makasabot lagi ning isda aning kuan, kaning tilapia og padong na sila sa rapon kay manglokso tanawa, na lagi manglokso dani ron. Dahil lokso, kita ko. Nalokso. Nalingaw ko nagtanaw sa isda. Kamo, mo nalingaw. Hala, tanay kisaw na. Hala, gitud kisaw. Ala, daghang sud na. O tanawa, grabe. Nahadlok. Nanghadlok ng tilapia.
Nakaibaw sila nga pang sarapon sila manglukso. Tala, tala, tala. Sa kaning lukso. Tala. Wato, lukso. Why nako. Lagi mo kuan mo sanga nga. Marokoy di po. Muupat na rin kabuwan. Pero di ni mo kuanan di ni mo kananay sa bagag tuwa. Ah. Hoy nanay. Sa pilarawan ka. Santos daypod. Pero kalingaw nakagkuan na ni. Harvest. Daghan na kag na-harvest to. Pila na may na-harvest to? Kapigatos. Mga 10,000 pada imong kape na kuan na ni. Huwag kisaw. Hoy na ah. Ala, sunod-sunod. Kadaghan na po sa harap. Ah. Manglokso lagi na ron. Manglokso lagi. Nalagi manglokso. Ting. Nada lagi. Ala, daghan la. Ala. Ana. Tuwa ni. Ning lokso ikyas. Ingog tilapia. Ikyas ko, di ko pakaon. Sana. Daghan na ilang kuha ah. Ila ko dahil ning isuroy. Ato mga bata to. Kugihan po ng mga bata ah. Sila ra po yung magsuroy. Hala, nanaga nag tilapia. Marokog tilapia. Pukoy-pukoy kasog tilapia. Di na lagi mo ka ikyas pia. Sama ni tilapia uy. Og tilapia oh. Klaro ninto. Dagana. So gagmay pa ni di pa ni. Di pa pwede ko anon. Daghan soda ni. Daghan soda ni no. So, di daghana dan. Kuan siguro. Pila ra siguro di siguro daghan og suod. Karong dali managko. Ah. Pero it's okay nga. Nakuan ba ka po? Nauli-uli. Basta makauli. Kuan. Daghana man day kakuan ah. Oh. Daghana tilapia. Isda pa imo. Daghang luwang. Pila ni kaluwang. Puros kuan. Daghan sa di ay. So magkugila man sa day no. Sa na din ni guys, mga kuan na ni kabaskan na din na ni. Di ni mawad-an og tubig kay na may tubod na nanay sa pa o kanang naay tuan laba man ha tarundan ha. Mapakiton sa among liguanan sa una. Ana jud ko maligo na maghumol-humol. Oh. Mana ko, don't you worry. Manangin yung alagad. So kanina ni puro
karon wa na sa trabaho agi mo ra ni sa fish pan pero mukita siya. Imagine naman no 3,000 ka buok butang na ng usa ka luwang. Pero og daghanon di ay ko daghanog sod nga kanang binhi sa tilapia unsa nga na si Emilia. Og daghanon sod sa usa ka luwang dugay day mo tubo. Mo na ma-crowded siya ang isang magmurag manggiilog sila sa kanang tuwa na ng kuhana. So ang isang tubo hinay sa pagtubo mo nang gagmay siya resulta kay ganina kumpara ganina datos pikas wala man ho napakita ninyo kay pag abot na ho dito ganina gikan ko sa bahay humana og pang-harvest sila. So karon ang danhe daghan nga kuan ang usa ka kilo pila ka buksod sa 1 kilo no? Walo na kontra ganinang sod sa usa ka kilo duha tulo ana dagko lami isugba dakan ra man tilapia kay lami ra man ni sunuban so makakaon jud pud basta magkugi dahil mga assistant mga hoy mulangoy ka na mapariha sa tilapia na maglangoy-langoy. Sa mga kajunjon, so ipakita ninyo ang sitwasyon sa fish pan. Kabahin sa tilapia, giyon sa pag-harvest. Nga, giyon sa pag ulpot-ulpot, mo ikyas akoan, mo ikyas ang tilapia, kaya aron di makuha, pero di dyan sila ka-ikyas. Makuha ka sa pokot. Sa arita daris koan, arita daris labhanan, kay kanana ay dari ko ari may magliguan sa una, maglabahanan. Pero na-develop na ni si Jaron. So diya pa dari daghanang sod nga tilapia arang tinaw ra ba jud. Man ay tubig gikan dadto. Daghang sod nangibo-gibo. Ngibo. So mo na yung labahanan dani sa onas. Dani pa may nagpudyo sa barangay Sudlon. Karon na develop na sementado na. Kanang naay mo ni nagsuporta sa tubig sa basak danhi sa mga kabaskan og kanighimo na po nilang fish pan sa tag-ija nila nung king kani tawa dili sa muhupas bisag kuan bisan pagkusog nga init na kanang di pa niingan ni saod na gamay pa to semento agad to dito flowing panada na kusog diha ni balhindar paglinog kay katong pagkuan sa karsada pag improve sa karsada ni balhin kuan siguro na deform ag katong mga bato nga sa ilawom na natabunan tong mga kuan ni balhin dari pikas kay kaning pikas sa una kaning side niya wa ni kuan wa ni si jay tubig naman ni danhe mo tong ag tubig tanan dito sa pikas. Wa pa ni po wa pa po ni bay. Gi-develop ni sa ilahang mga barangay officials dire. Dinhi sa barangay Sudlon, Alicia Buho. Kaya si Ja, manajang first lady sa ato. Dahil si Ja mo atubang. Kanang ilaneng gi-develop ning kuana ron. Marukay po sila kay karon pa po nila gi-develop nga wa nami. Sa una maglangoy-langoy jud ko danha. Pero ag tubig pakiting ra. Pero ara po kung gamada sa una mara pa kog tungaw. Pero kani dako gud tabang ni nila kaning kuana tubig ra ni kay mao jud ni gikuanan labhanan sa tibuok sentro sa Sudlon. Pila po nakabahay na ng sentro 1 ug sentro 2 daghan. Anhe mo tanong hala magnilokduhayin taos nilabhan. Ani kabuntag dani puno jud ni. Kay kanang usahay dani mo bisita mi dani na ani may higda mo kuan kay mo maligo mi dani kay grabe mo ra man kuan, mo ra man gisud sa rep arang bugnawa. Tilawin ninyo la makatilaw lang yung bugnaw lagi. Mara na jud kabugnaw sa simod sa iro.
So mauni mga kajonjans, alang tinawag tubig. Diyan sila manglaba, maligo, maghihawag baboy, pista. Daghanay kuhan. Diyan na anay kurente gikuhan laman kay kanana ay. O naman giputangan man kuhan sa una, so gi-develop to din nila. Grabe no. Ning balhin ag kuhan. So mao ni ginatawag nila og katuris. Ang labhanan sa Barangay Sudlon. Yay! Shout out tayo mga kajonjons. Unang-una, may shout out kay Flora Reds. Hello Jonjons TV, permitted ko tanaw sa inyong vlogs. May shout out kay Flora Reds. Yes, ako nang nato imong bahay. Thank you so much. And another shout out, mega shout out kay Gina Tadina. Yung subscriber Sir John, makalingaw kayo ka-joker. Shout out taga Cebu, ako Bana, taga Pilar Bohol, God bless. Mega shout out kay Gina Tadina from nga taga Pilar Bohol, ang itahang Bana, o taga Cebu si Ja. Mega shout out Gina Tadina. Mega shout out kay Agnes Duyog. Oh yes, thank you so much Agnes Duyog. Mega shout out Timo Agnes Duyog. Another shout out, mega shout out kay Mario Ebrada. Another shout out, mega shout out kay Kagoyo TV. Yes, thank you so much Kagoyo TV. Another shout out, mega shout out kay Universe Vlog. Thank you so much Universe Vlog. Another shout out, mega shout out kay Aqua Boy. Yes, sakop ni sa Alicia Aqua Boy. Pero to ka sa bukid na dati. Mega shout out kay Annalyn Mula. Another shout out, mega shout out kay Glenn Magdasok. Hi sir, lagi ako nanonood ng mga vlog niyo ni Flora Michele, Lorderesa o Rosalie. Shout out sa pamilya ko dyan sa Gintabuan, Ubay, Bohol, family Daigan o Miasco family. Okay, mega shout out sa mga Daigan o Miasco family from Gintabuan, Ubay, Bohol. Greetings coming from Glenn Magdasok. Oh yes, thank you so much Glenn Magdasok. Mega shout out kay Ning Largo Lota. Thank you so much sa laging pagtanaw sa atong vlog. And mega shout out kay Nina Olaivar. Okay, and San, please subscribe sa YouTube channel ni Nina Olaivar. Ako nang insan. Okay, baby pa palagindang bye. Thanks so salamat, and please subscribe sa YouTube channel of Nina Olaivar. Thank you so much. Mega shout out kay Ate First Vlog. Salamat sa kanunay pagtanaw. Another shout out, mega shout out kay Jaipal Paler. Boss John, makalingaw, thank you so much. Mega shout out kay Jomel Manatan. Mega shout out kay Juice Back Moto Vlog. Please subscribe to YouTube channel of Juice Back Moto Vlog. Thank you so much. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel ni Teacher Sabina. Oh yes, Teacher Sabina YouTube channel. Kay Michael Bersano YouTube channel. Kay Nigel Buholano YouTube channel. Kay Bill Kabayan Vlog YouTube channel. O kay Izel Salo YouTube channel. Sa YouTube channel po ni Charina Buhat Hakera, and YouTube channel po ni Buholana on the Go. Yes,
daghan na rin siyang travel vlog. Magkita ka dyan ng mga view nga lugar ni Kulana on the go. YouTube channel ni Mark Golosinda. Hindi ko na shout out po sa YouTube channel ni Robisi Magala. Okay, please subscribe also her YouTube channel, Robisi Magala YouTube channel. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Vengeance TV. And please don't palihog o asawi, skip po ang mga painom-nom. Salamat, huwag din nila sa taman. And may God bless as always. Bye-bye!